Okay, morning guys. Sir, unsa may ka-advise nimo sa couples nga gusto na magpakasal pero walay budget? Unsa man unahon pod, balay, sakyanan, negosyo or kasal? Wa na guys, niabot na kitag negosyo. Gabi kuad to about us panganak. Karon wa na gyud guys, negosyo na gyud, ibuhi na gyud sa mga sa bata ba nga giana. Daghan na po niya pangutana oy. Bayan sa tubi. Unsa man unahon, balay, sakyanan, negosyo or kasal? Okay, bye. Ako mong ni kauban sa unas trabaho. Na siya gipadala dire. Kaning una bay, una na kong i-advise nimo, hinloy sa nang imong mind. Daghan gikag yun na. Perting gubuta ba yoy? Dili pwede nga dungano nimo na gunahuna tanan, no? Hinloy sana. Basin og makuan ba? Kanang bitong magubot kayo imong mind. So kalma lang. Una-una lang unsay pinakauna, priority ba? Top priority ninyo. So kung sige, tabangan tagag pag-arrange bay. Ana, i-arrange na to na. Gubot naman kayo na imong mind. Atong i-arrange. Say gusto nimo nga pag-arrange, pamagi sa construction, itong naguban mata sa una, gamitan na to sana bird CPM or asa man, Gantt chart, network diagram, ana imong gusto. Mas stress ka na bay, for example, na dapat sa network diagram na to, sa Gantt chart, kini mauna na may duration ko na, mas stress ka, nabing maingon nga ang sakyanan, dapat 5 years nakasakyanan ako, dapat 5 years nakabalay sa inyong network diagram mo nang maka-stress bay, ma-stress giga, kalma lang. So pero tagaan ta kaagwan based pod sa ako based sa akong mga kuan kasi natian na ko ikuan sa imo ha, unsay mauna na. Okay, para sa ako bay, unaha ang pagpakasal. Okay, ang pagpakasal, sa mga couples diya nga gusto magpakasal, kung walay budget, tigumi. Kung para sa ako, tiguman na siya dapat. Kung akong i-relate sa akong kaugalingon, pag ingon sa akong asawa karon nga, pag-asli ko sa akong ika 26 years daw, marag ka 26 anyos niya nga birthday, pakaslan daw ako siya. Kaya may nag-propose. Hindi totoo yan. So wala ko yung mahimo. Butan ba kahit masunurin. Di akong ibuhat. 1 year o 2 years to nga preparation. Akong ibuhat ba na namuhi mig baboy. Okay? Namuhi kamera. Duha po nagkuhan. Dala na mo kadingilan. Among walo man to kababoy siguro. Ako man tong gingnan ako siya nga. Kanang baboy para na sa silingan. Para na sa itong bisita nga mga parente. Nanay mga budget ba. So dapat kuha na siya ang pagpakasal, dapat i-ready man na nimo, dili man na ingon nga murag ni order ra kag batsoy nga dali nang dai nimo makuha, dili napon na siya preparation para pag abot anang kasal na kuan ba, ready na mo hapsay, dili ko mutuan ang dili niyo mabudgetan kay usay manglaag gani ang partner mabudgetan man. So ang kasal, budgetin ninyo. Mo na siya ang kuan diha para mahimo siyang pinaka-top nga inyong priority. Dili kinahanglan pod nga dakon ha. I-inquire ninyo ang kuan. Ang para sa ako among gi-survey daan kung pilay bero nun sa pare, example sa stipend sa pare, unya sa simbahan, pila tong bayro nun sa city hall or munisipyo or sa atong mga processing. So makuha pag makuha niyo na ang amount, so na mo'y budgetanan ana nga kuan nga unsa na sa processing. So dili kinahanglan nga di nato budgetan. Okay, so kinahanglan gyud ba nga mauna gyud ang kasal nya. Gilantaw na ko imong profile ba, marites ko kadyot bay na kay gidala nga bata sa imong profile. Dili ko sigurado kung update po nimo gamay. Dili ko sigurado kung kasado ba mo sa imong asawa or dili.
Pero kung kasado na, mayo na, may na inyong gibuhat bay. Pero kung nangutana ka karon kung unsay mauna, nya karon na mo'y anak, ang tawag na bay, emergency wedding. Para sa ako, kinahanglan na gid mo magpakasal. Asap na ginabay mo na ingon nga emergency. Mas stress na gigo. Dili man gyud ayo kini man gyud guys na ako'y mga nadunggan ba. Nadunggan nga na encounter nga mga istorya about aning millennial bitaw nga strategies about sa kaminyoon. Which is dili ko mo yun. Pasensya ako ginang opinion guys ha. Nga ilang gusto na gitawag nila nga trial marriage. Mara mag-ipon sa ba? Ipon-ipon tapos tistingan. Tistingan sa kung musaler ba kay kung dili bulag. Dili sayop kina para sa ako kay walay trial gyud ang kaminyoon. That is sugal pagtuom ko na nimo. Sugal man na siya. Unya kana guys, kung atong ilang bigit or atong ibutang ang Ginoo sa sentro sa atong kinabuhi, atong i-appeal gid na siya. Kay kung dili nimo na i-appeal, mahimo tang manunuway. Okay, mura tagkuan ba? Kana bitong tistingan nato ang kamaayo sa Ginoo. Ang ingon mangud sa Ginoo, magpakasal o ay hatanan. O ang gibuhat, nag-ipon-ipon, nagnanay mga anak. Nya, unsa lugar kanang murag na himong sigurista ta ba? So di maayo nga tistingan nato ang Ginoo kay kanang pareha ta atong Satanas ba nga gitistingan si Jesus nga o ikaw may Ginoo himuan ning bato kaning bato himuag pan o gibutang siya sa top hill or sa buntod o ikaw man ang Ginoo lukso gani dinha di ba sa luon kasi mong ana ba so usa na ta ana nga gitistingan nato ang kabalaan sa Ginoo nga ang giingon pagpakasal. Pero nisupak man ka kay dili. Naghimo kag imong kaugalingon kita naghimo tag kaugalingon natong interpretation. Nagbuot-buot din ta. Tawagon din nato og trial marriage. So sa mga nag-ipon nga samot nga nanay anak ang tawag sa inyo para sa ako emergency kasal lagi na guys. Makasala man mo ana basin og mo na hinungdan nga tuom gitag na impierno. Basin dako kay mog tulubago na kung nay husgado dito sa taas na. May lang natay abogado sad nga maayo, no? So dapat pagpakasal. Nya karon katong imong gipangutana nga unsa bay mauna so kato akong gitubag nga kasal. Nya ikaduha bay kung negosyo ba katipon daghana na imong gipangutana oy. Negosyo or balay or kasal. Akong i-advise na bay kung dagan mo kwarta way problema pwede nimo na sabayon pero kung mangandoy mo ta malipay ang Ginoo nga mangandoy ang isa iyang anak no unaha ang negosyo kay kanang negosyo mora na imo palit sa imong balay og ang imong sakyanan okay kuan lang i-manage lang sakto kay kung unahon nimo ang balay niya wala pa kay kuan basin maipit sa gana so unahasad ang negosyo no kay mora na imo palit gyud sa imong balay, sa imong sakyanan. Pero kung ang sakyanan gamit sa imong negosyo, mapalit nimo una ang sakyanan. So dili kinahanglan pod nga magpasigarbo ta nga naana niya to the point nga naglisod na ta ba. Murag nay giingon nila nga puy ilang unsa imong kaya. So to nalimot ko sa English. Basta kay ang akong pag-interpreta to unsa sa imong status karon puy ilang sa. Dili lang ta mangandoy og katong dako atong kuan ba pero pwede na to pangandoyon na siya pero puy ilang sa unsay naa na to karon okay pero ay kalimot bay kung kung wala pa ka nagpakasal emergency meeting na no balikan ako ng trial manggod trial marriage kuan kay ko ana kanang murag di kay ko affected kay ko ba sayang manggod kayo kay sugal murag para sa ako sa imo bay kung wa man ka nagpakasal las na ko advice imo di ba hilig kitag basketball pasumbingay ni hilig mo kini siya 3 points yun na siya ang kaminyon bay mura lang nag-need sa og 3 walay kasiguruan no pero tungod sa imong pagtuo ngalangan mo itsa ka 3 nya mingon di ka sa imong kontra trial pa to so inana lang para masabtan niyo ba ang mga pasumbingay nga ang kaminyon walay trial ana okay nya kung mangandoy na kita mangandoy man kita kung minyo na mo pohon kung nakasal na gyud ana
Mangandoy man kita maayong kinabuhi sa atong pamilya. O kuan lang. Pangayo sa Ginoo ang kuan. Anang enlighten ba kanang guidance nga Lord kini among tawhanon nga plano. Nangandoy may aning maayong paningabuhi, negosyo namo Lord. Balay o sakinan. O nangandoy mo man ginatong pangandoy. Kana tawhanon na siya, mga material ang uban. Mag-agad kita sa unsay ihatag sa Ginoo sa atong sa atong man tawhanon man nato na siya nga pangandoy, pero namang goy pangandoy ang Ginoo para sa tuwa. So mo toy atong masunod kay siya manggid ang masunod sa tanan. So mo na siya. So anong niabot mo sa tanang basketball right no? Kadulaon mo gud kay ko. Ta manindog ta. Sige, Katorabay, salamat.